nga magbantay ta sa matag adlaw. Tungod kay wala pa nasayod kung unsa ang mahitabo sa atong mga palibot or sa atong kinabuhi. So, munang kinahanglan ng igsoon, lisod man o layo man ka o sa maduol ka, tagay og panahon ng Ginoo. Tungod kay importante kayo ang pulong sa Ginoo alang kanato. So, kung unsa man ka kalayo, no, paningkamot nga makaabot ka sa balay nga lang kuanan. Kung dili na gusto nga malaglag pag-abot sa panahon, no? Dili nato pwede kalimtan ang pulong sa Ginoo. Dili nato pwede i-deny ang pulong sa Ginoo. Dili nato kalimtan ang pulong sa Ginoo nga kung sa man atong nadungog karon, ato lang ipalapos sa ato ang pikas dalunggan. Ayaw buhatay igsoon tungod kay nga naman sa makita nato sa Los Angeles karon, no? Na dili na sila gusto katawagon pa ang pangalan sa Ginoo. No. Tanawa kung unsa ang gibuhat sa Ginoo dito. Muna igsoon diri sa atong sa ato kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo atong ibutang sa atong kasing-kasing. No? Kung sa man ang mga pagsulay nga maabot sa ato ang kinabuhi, problema sa atong kinabuhi, pagdayon sa pagpangalagad sa Ginoo, kay kanang tanan aduna na kasulbaran. Ayaw kalimutan ang